lag na adri tong customer. Judith na niya ron ba? Ayo. Walay tao diri dong, nasa likod. Nasa likod te. Sige, salamat te. Pantay na ning tawhaan ni. Bayad ba? Judith na niya karon ba? Ako na kayong utang daw. 3.5. Ita nih watay kwarta oy. Matnya bigitag iring. Hoy. Hoy. Uy, boss. Still one boss ay pag boss dire bayad si utang bi Judith ni mo karon. Ay sa boss kay wala ko kwarta. Boss, Kasi wala kwarta. Katapusan. kwarta ron. Mo lagi na ba balik-balik na lang taan ni ba. Kailangan jud mo ni mabayaran ron bisan kanina 500 para ma-extend imong load. Ayo boss sunod da. Karong balik na lang karon sa semana kay tagaan ko. Ako na lang ipulpid na. Ipulpi nimo. Oh, ipulpid na ko. Ipulpid nimo. Oh, lagi ipulpid na ko. Balik na karon. Sige. Kung dili lang ko maluluyon akong apelyido ba. Sige, kung maluoy nimo. Bayri ha. Lagi boss, sige boss. Promise na, promise. Bantay ka ha. Ito pamagil. Makabayad jud ka. Gaya to niya. Uy, diri pili ko sa sagbutan gipahulap. Ganina ra ka. Di na ra kayo. Pinakita nimo dire. Wala asa na bang daghan naglamok diri ada. Ano kay kwarta ni tong kuan transaction. Unsa di ako mission diri boss? Kita ka na. 3.5 ang utang sa ako ang customer karon. Kinahanglan ako imong serbisyo. Komporsyento ani boss ha? Lagi, ay kabalakan na kay porsintuan ni. Sa buhat akong ingon ha. Sige na. Gusto na pa'y makita nimo dire. Patay kang bata ka. Ano may babae diri? Ma'am, sorry to yun diri. Kanang kuya basin makatabang ka sa kong problema ba? Ma'am, sa may problema nimo ma'am. Andam ko matabang. Dali ra man kay akong problema kuya oy kanang moapil mo gud akong lola og yuno. Ha? Yuno? Pag elementary ra mo ng Yuno bay. Sige ma'am. Matabang ko ini amount. Salamat kaya pero 100 pataas ra ba yung amot ya? More din na. Pero 500. Keep the change. Salamat kay kuya dako ra pud ani kuya oy. Ay, kana raman di ay. Ay kabala ka. Tagi ako galublakan. Salamat jud kay ani kuya nya. Adto na ko kuya kay malate ko ako paningapas. Hi, siyangas ng 500. Damage. Boss, dara boss. Salamat dulur. Kabayad jud sa paisik si mana oh. Maayo jud kay ka ba masaligan kas mga misyon. Ako pa boss. Amay naisaya ni bayanan ni.